Palihog mangluhod, ug atong iampo ang Oratio Imperata. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, nagakumpisal kami sa among mga sala, ug mapaubsanon kaming nagadangop kanimo, aron makakaplag sa kapasayloan ug kinabuhi. Nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan, sa pagpangayo sa imong panalipod batok nining kagaw nga COVID-19, nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og daghang kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon, uban sa gugma, ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot, wag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom, ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tao, nga gitahasan sa pagpangita sa tambal, alang niining maong sakit, ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Panalangini ang among paningkamot sa paggamit sa mga tambal, nga namugna aron matapos ang pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa una-una ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok nining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot nga mahibalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa kalisod sa paglihok, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaut-unta ang among pagpakabana o pagkamaluluyon sa matag usa kanamo. Magdala kanamo latas nining krisis ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunualwa sa kami kanunay sa tanang katalagman, umahimayaon og bulahan nga Berhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Nining Santos nga misa atong iapil sa atong pag-ampo ang special intention for the healing of Juan Tripon. Misa alang sa kaluwasan o kapahulayng dayon sa kalag nila Bartolome, Jose, Eliseo, Berto, Celia, Chupisto Sr., Rosalia, Corazon, Rodrigo, Oscar, Chupisto Jr., Ferdinand Sr., Utilia, Juanita, Servando, Roque, Erenio, Nemisha, Miembro, Cesar, Flora Señora, Dominador Wilfredo, Crisanto, Nicolas, Hermilia, Jose, Fedila, Jesus, Julieta, Dolores, Emmanuel, ug sa tanang kalag sa purgatorio,
Misa pasalamat sa Madarang family for all the blessings received. Edgar Azur sa iyang 56th birthday. Faith Galarce for the gift of life. Elmer Balaba sa iyang adlawng natawhan. Maria Isabel Villacorta sa iyang birthday. Maribel and Zoe Alvarado for good health and all the blessings received. Dolores Alvarado and family for continued good health and all the blessings received. Cleo Jinky Torre for safe delivery, good health and all the blessings received. Jezebel Sumatra sa iyang 40 years in government service. Ug sa tanang intensyon sa mga nagsimba karon via live streaming ug sa tanang parokyano sa St. Joseph Parish. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nining atong panagtapok karong buntaga diha sa pagpasalamat ug pagdaig sa Ginoo. Atong gihinumduman karon diha siyang kapistahan si San Bartolome ang apostol. Ang iyang kinabuhi usa ka ehemplo alang kanato diha sa atong pagsunod kang Hesus, diin kita sama kaniya gitawag usab o gipili aron diha sa atong kinabuhi atong mamantala si Hesus ngadto sa kinatibuk-an sa kalibutan. Hinulsulan ta karon ang atong mga sala ug kalapasan tungod kay dili kita takos gayud sa presensya ug pagdawat sa Dios. Busa ang iyang kaluoy ug pasaylo maulaman ang makapuypoy kanatong mga mga makasasala sa atong kasaulugan sa pagdawat kaniya. Ikaw nga gipadala pag-ayo sa mga manulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw miyanhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Diyos na inuhain, isamahan makabagahon sa tanan. Nagasipag kami kanimo, nangapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo,
magampo kita. Liguna dinhi kanamo o Ginoo ang pagtuo. Pinaginini si San Bartolome imong apostol. Nahiusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga ang iyang pangama, ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Kiniamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo sa basahon sa ang gipadayag. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka mga panaksang puno sa 7 ug katapusang katalagman. Miingon ang anghel, dali ngari ug patan-awon ko ikaw sa pangasaw-unon, ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Nigilak ang syudad sama sa usa ka bililhong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog 2 ka ganghaan nga gibantayan sa napulog 2 ka mga anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog 2 kabanay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 kaganghaan, 3 sa sidlakan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad, ibabaw sa napulog 2 kapatukuranan nga bato, nga gisulatan sa ngalan sa napulog 2 ka mga apostoles sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan may tungod sa imong gahom ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya.
sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuuran. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. Gibangita ni Felipe si Nathaniel o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus nga anak ni Jose nga taga Nazaret. Duna bagayoy maayo nga gikan sa Nazaret? Nangutana si Nathaniel. Ngari og tanawa mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, mingon siya, ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera sa wala pa katawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mingon, mituo ka ba tungod lang kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita kapag mas kahibulungan pa kay niini. Ug mingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakag kanaog diha sa anak sa tao. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag sa tanan. Kapistahan karon ni Bartolome, San Bartolome, nga usa sa mga gitawag ni Jesus nga mahimong iyang core group o iyang apostoles. Si San Bartolome, maupod kini ang atong nadungog diha sa ebanghelyo nga gitawag og Nathaniel. Mao ni ang iyang mura og second name. Ug diha sa pagtawag kaniya, nindot ang giingon ni Jesus kaniya. Aduna mingon si Jesus kaniya, ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Walay ikasaway kaniya, pero siya mismo manghinawayon. Ngano? Kay pagkadungog niya nga kining gisulti ni Felipe nga Jesus nga anak ni Jose nga taga Nazaret, miingon siya unsa may duna ba di ay gayoy maayo nga gikan sa Nazaret. Bayas nga pagsaway sa pag-ila sa usa ka lungsod. Sama ka nato. Nakita ay pagkabayas sa usag-usa. Mingon kita nga nabadi ay waray nga dili isog, nabaday bulanon nga dili ignorante, nabaday tagakalinan nga naay kaligo. Mga biases nga diin naa sa atong kaugalingon. Papan nga nung si Jesus mingon man nga walay ikasaway kaniya. Ang pasabot ni mga igsuon nga si Nathaniel diha sa iyang pagkatao, tinuod naa ang tawhanong kinaiya
nga diin kabahin siya gayud sa maong katilingban sa paglantaw sa lain-laing mga lugar o lain-laing tribo sa katawhan apan siya mapaubsanon nga midawat gayud sa iyang kamalian. Kay diha sa ilang pag-istorya ni Jesus, imbis siya magpabilin sa iyang pagkabayas, ngadto kang Jesus kay taga Nazaret, siya miingon nga ni kumpisal nga magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Nga sa pagpadayag ni Jesus sa iyang pagkaila kang Nathaniel, naa ang iyang pagkamapaubsanon gayod nga mi-recognize sa iyang kamalian ug ni-profess sa sakto gayod nga pag-ila o pagdawat kang Kristo. Kini mga igsoon, nindot nga atong pamalandungan. Kay musugot tag sa dili, as part of the society, naagyod tay mga biases. Walay usa ka nato nga maingon nga wa ko ana. Nga numan, kay kabahin kita sa katilingban, ug usahay ang mga biases, opinion sa katilingban. Apan ang kanindot nga gitudlo kanato ni Nathaniel karon, nga diha sa atong pag-ila sa Dios, kinahanglan kita usab mutubo. Kinahanglan usab kita mubag-o diha sa atong paglantaw o diha sa atong pagdawat o ila kaniya diha sa atong pagtuo diha sa Dios. Kay tungod usahay sa mga biases, maapektuhan ang atong pagtuo sa Dios. Naagani kita mga biases in religions. Na ay mga Muslim nga mingon, a good Christian is a dead Christian. Ang mga Kristiyanos po, mayingos Muslim nga, ay, walay Muslim nga dili kawatan. Pasabot nga, bisan sa atong mga reliyon na atay biases. Apan, nakita ba nato nga taliwala nining biases diha sa pagpadayag sa Dios kanato sa matag karon ug unya sa atong mga experiences, sa atong mga kasinatian, naabay pagbag-o niini. Naabay pagkaabli niini. Because biases sometimes are more of self-preservation. No? Di ko mo adto dihan dapita nga man, ay, daghay kawatan diha. Tanang tao nagpuyo diha, ay, delikado na, kay manunggab dayo na. Pero wala pa kita nakasinati. Wala pa nato na personal nga na-experience ang lugar. Apan ato nang giboxed in siya sa usa ka paghusga. Apan kita, mga Katoliko, mga Kristiyanos nagatuo, no? Dali ra kay ta motuo may mga Jesus is everywhere. Jesus is in the poor. Jesus is in those that are neglected by our society. Ay kanindot nga mga statement. Apan personally, giputos kini usahay og biases kay kita garbo kaayo sa atong kaugalingon nga dili kita makighimamat sa Dios diha sa atong gipadayag sa atong pagtuo. Mao nga ang kanindot ni Bartolome, ang kanindot ni Nathaniel, nga ang iyang unang pagsunod kang Kristo. Gipakita niya ang iyang humble generosity of accepting that he was wrong and manifesting of the right way of knowing Jesus. Sa Eucharistia, ato yung gi-appreciate si Kristo diha sa atong pagdawat kaniya. Kita gyud hugot nga nagatuo nga kining atong nakita, dili lang kini sa symbol of Christ, dili lang kini siya timaan sa presensya ni Kristo. Si Kristo gayud kini unod og dugo. Apan kini bang ing-ani height sa atong pagtuo kang Kristo, madala ba nato karon diha sa atong paggawas na ining simbahana? Diin atong mahimamat ang nagkadaiyang klasing tao nga diin usahay
Human gani, pagawas nato ninipultahan sa simbahan, mubalik dayon ang atong mga biases sa usag-usa, nga di na nato makita ang presensya ni Kristo diha sa atong mga kasinatian karon. Mga kaigsunan, pangayoon ta ang panabang ni San Bartolome. Hatagan unta kita niya ng kaputli, no, sa kinaiya, nga diin sa atong mga kakulang, sa atong mga kamalian, naagyo ng atong pagkamapabsanon, sa pagkorek sa atong kaugalingon, ug pagtan-aw sa tinuod nga realidad sa presensya ni Kristo diha sa atong taliwala. Ginoong Hesus, sa among pagdawat kanimo karon, sama kang San Bartolome, hinaut unta kami magasalig nga karong adlaw do na pay daghan kaming makita nga mas labaw pa ni ining among masinati karon. Atagi kami sa maong pagsalig diha kanimo, nga diha sa maong pulong kami magpuyo nga matinud-anon sa pagsunod kanimo. Amen. Palihog manindog. Sa atong pagpasidungog sa apostol nga si San Bartolome, ang usa ka tawo nga walay katakos sa paghimog dautan. Kita moatubang nga masaligon sa amahan, binuksan ang atong mga kasing-kasing sa pag-ampo diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo, nga ang simbahan mahimong bukas alang sa mga buhat sa Espiritu, labi na sa mga kalihukan nga makapalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mahimong takos sa ilang dungog ug kabuutan diha sa ilang katarong ug talagsaong binuhatan sa ilang pagpangatungdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga anaa untay programa alang sa pag-umol sa mga kabatan-unan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakitag panabang diha sa pagpangalagad sa simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay makaambit sa langitnong himaya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan, sa pagpadangat namo niining mga pag-ampo diha kanimo, uban sa panabang ni San Bartolome, tudloy kami sa pag-amuma sa uban ug pagsalig sa imong pagpamaigo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang dako mapahanap kisa ulog nato sa pagkupan sa Diyos sa panahon. Kabahin siya sa atong kasaysayan, sa pagtanaw sa atong kaliwasan, sa pusa kining binuupaan. Inahanap namo kanimo ang mahal, sa pusa ang among abulungan, ginahanap sa tanang panahon. Iyahin ang among mga kasing-kasing,
Mga igsoon, pagampo kamo ron kining sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangilin ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama, makadangat kami sa mga hinabang niya sa kangkansang dungog, among gihalad kanimo ang maagasa sa pagdaig. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan. Ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanang mga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa wayhuno nga pag-awit. Santos, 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 ang Ginoo, Diyos sa kapangyarihan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sana sa kalikasan, dayon ang kagahari sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kalikasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakhalis, may pasalamat kanang pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga motubang og mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Romulo among obispo o sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhi tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ilabi na kang San Bartolome, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon kami kong himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen. Magampo kita samahan, gamito nato ang pulong nga gitulo ni Jesus dinhi kanato. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginong Jesucristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita nato karon ang atong panag-inig sa unay. Peace be with you. Kalinaw sa tanan. Peace. Kalinaw. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan. At pati kami sa kalina. Si Jesucristo kini mga igsoon, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Alang sa hapsay nga pagkalawat, kadtong naglingkod sa ulahi, mo'y unang mukalawat. Diha sa center aisle, pwede na kita muhimo og duha ka linya. Daghang salamat sa inyong kooperasyon.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Nakadawat na kami, Ginoo, sa pagsalig sa among kaluwasan, nining among pagsaulog sa pangilin ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga mahimo kini alang kanamo, nga hinabang alang sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Kini among gipangayo, pinagyon ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahinumdum lang, una ang katapusang panalangin, ugma Huwebes, atong adlaw alang kang San Jose, giawhag ang tanan, nga kita mutambong sa atong misa, votive mass para kang San Jose. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, manalangin kaninyo ang Diyos, makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato atong santos nga misa, manlakaw kita, uban sa kadasig sa pag-ila kang Kristo diha sa atong isig katao. Salamat sa Diyos. Dayon ka ang Ginoo upan sa mga pangunawi, ang kalipay tayo silid, ang Ginoo labing higit. Dayon ka ang Ginoo upan sa mga instrumento, ang kalipay tayo